panalangin sa balaan nga magtutudo, makadangat unta kanyo karon nga nagasunod dining tura aron sa inyo ana. Sa iyong kamo makasabot ko di ka na mo, di ginagamit na mo ang Biblia o bidan sa basahon nga referensya na dili kasupak sa Biblia. Kinihang kanunay na mo ikalagad nga na kaninyo, tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri ka na mo o padayon usab kini nga mo igatudlo nga na kaninyo. O kini nga tulumanon padayon na to nga mabati sa mong subihan sa DYLE magsugod kita alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapuno no. Kini nga dunat kini duha ka na ang atong pagkalagad dinhi sa kanginan sa maong sa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ang usa nga ang oras nga atong ikalagad ug una kaning alas 11 hangtod sa alas 12 nga diin gidumala kini sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Sally Eugenio uban sa mga kaigsunan ng mga ministro. O ginaot punta nga sundon usab ninyo o sundan niyo kanunay ang mga ilang mga oras aron sa inyo niya daghan kamong mahibaluan may tungod sa doktrina nga among gibarugan sa pagtulon ang PBCN. O ingon man usab sa pagpangusta sa tanan nga mga kaigsunan no, sa Cebu area sa branch number 25 sa atong chapter diya sa Wireless Mandawi City sa ila ni Mr. Mrs. Chupilo Sibelia o sa tanan nga mga kaigsunan diya nila ni ng Suping o nila ni Sister Margarita Igunya sa may asahi kasuntingan sa may lubang diba nila ni brother ni comedy sa Igunya mayong hapon kaninyo o iuman diya sa Tripolo sa mga kaigsunan niya ni Sister Ivy Valenzuela o ni Sister Janice mayong yapon nga hapon o sa konsolasyon nila ni Sister Lucy Fanta o ni brother Bobot Fanta o sa nila ni Sister Angela Flores di agyapon sa dapit sa konsolasyon maayong hapon. O yuman usab sa Cordoba sa Katarmandos sa atong mga kaigsunan diya nila ni brother Manolito Duroy sa uban sa pamilya maayong hapon. O yuman sa atong mga kaigsunan diri dapit sa Hinatilan sa mga kaigsunan nila ni Sister Nida Bakang. O gihuman usab dito dapit sa Toledo sa mga kaigsunan nila Sister Vicky Lucina o ni Brother Eugene maayong hapon. O sa dito sa Bohol sa atong chapter sa Bohol nila ni Brother Lunglong Divino o sa iyang vice si Brother Painagan Gregorio Painagan uban sa mga membro diha nga tanan. O yung usab dito dapit sa may San Remio sakop kini sa Bugo sa atong chapter president diha si Brother Junilo Bintulan uban sa iyang vice nga si Brother Berto Inot uban sa mga membro nga tanan diha sa mga branch. May hapon gyapon ninyong tanan. Og sa atong dili na to malimtan sa atong executive diha sa atong Minupes sa San Antonio San Misamis Oriental nga dito ang atong executive and vice president sa mga pagtulunan at the same time mo kini ang atong chief minister si Reverend Sally Eugenio uban sa kapikas niya si Madam Calga Eugenio ug sa mga kaigsunan din nato diya sa buhat nga mga ministro nga tanan diya sa mga dapit ug labaw na sa mga membro nga tanan may hapon gyapon gini. Og siyempre sa atong Facebook subscriber dili nato na malimtan og sa YouTube maayong gyapon adlaw kaninyo kanon mga kaigsunan ug mga higala na mo nga nag-subscribe nining programa sa PBCN. O sa tanan lang yun. O aron sa dili mo langan ihatag ko sa lain pangalagad magapangamusta usab siya nga na kaninyo. Kumusta og mayong hapon usab ka natong tanan kini usab ang inyong igsoon si Brother Cesar Patio pakiguban gapon nining usa ka taknang tulmanon dinhi sa mga istasyonan sa DYLE. O ako na lang mga pagpumusta no tanan na lang gyud nga mga viewers o ingon masab sa ato ang naglantaw sa YouTube o sa Facebook. Kumusta kaniyo og sa tanan gayud nga mga kaigsuonan. Kumusta na lang kaniyong tanan Luzon, Visayas ug Mindanao. Dili pwede nga tagsa-tagsaon ta kamo kay mahurot ang atong oras daghan pa ta og tubagonon. Unya ang ako na lang usab nga pagpangumusta gyapon sa ato ang Executive Vice President no ka Reverend Sally Eugenio ug uban usab sa iyahang kapikas sa kinabuhi si Madam
gagayuhin nyo og sa tanan gayod nga mga magwawali. Kumusta kaninyong tanan, no? Mga kaisunan na mo nga kauban sa buhat. Kumusta na lang yun kaninyong tanan. Bueno, Brad Samuel, daghan man tag isyu nga tuang pagatubagon ni Aquilino Valencia nga kini siya yung giangkon nga dili na siya PBCM, mao nga kay dili naman PBCM atong giauhag ang tanan nga mga kaisunan sa PBCM nga kung muanha manis Aki Valencia sa inyuha na ayaw na nigtuhoe kay dili naman siya PBCM. Matud pa sa iyang pahayag. Mao nga kay dili naman sa PBCM naambot og unsa nay relihiyon ani niya, mura naman ni siya og kanang kwan wa na tagiya ba sa gitawag pa sa binugoy nga mura na ni siya irong buang, wa nay pagtulunan, wala nay relihiyon. Ay di naman sa PBCM, di pod siya gustong ato Pedroso, di pod siya gustong matupod ni Macarayo na alang-alang pog mobalik ni sa Katoliko. Alang-alang po mubalik na siya nga to sa Badista, mato sa Bunagin, ug asa pa. So, kay wa na siya relihiyon, di na sa PBCM, amo na giingon, palsipikado na ning tawhana. Wa na gyud atong patalinghugan na iyang gisulti, na dili na daw ni siya PBCM, atong patalinghugan na iyang gisulti. Atong napatalinghugan na dili na daw ni siya PBCM. Iya lang kuno ang iyang mga pagwali. Unya ang iyang pagtuo diha lang yung kuno kang master, pero dili na siya PBCM. Pero angay nimong bebaw-an Aquilino Valencia og di ka gibungaw, ikaw rin nag-ingon nga gitukod ni Master PBCM nganong ning gawas mangkas PBCM. Di ba nakatok na nang imong utok? Ikaw rin nag-ingon nga ang gitukod ni Master nga pagtulunan PBCM. Unya, imong gingon nga dili naka PBCM. Di unsa man lugar ang tawag sa imong utok, di ba nakalog? Nabuang nakas pagsabot? Di naka mahinultol? Kay gitagaan ka sa Espiritu Santo o Espiritus kahinanok? Mo lagi na basta gani di nagali PBCM. Magyama-yama na gyud siya sa pagsulti. Unya, unsa pa ang iyang giingon? Ako daw kunong gipanghimakak nga ako dito kuno Spark Mall ning sakay kuno ko nagdala ko og babae nga naay bata nga sa sunod na po ning istorya nagdala ko og bata nga naay babae kanibang tawhana ba murag bitaw og kanang gitaw og bugok manulti di na bitaw siya makabalik sa iyang istorya na may mga record ni mo anake. Mo na ako mong gihagit kamong amahan og anak. Pwedeng kuhaan ta og kinabuhi sa Dios nga Espiritu Santo si Master ibaylo nako akong kinabuhi pati mo. Mga matay sad mo si Andy og ikaw. Akong ipanghimakak nga wa ko nagdalag babae sa Park Mall nga naay bata, wa pug ko naggunit og bata nga naay babae, wa pug ko musakay ni Ande. Mo na nga ningingon ko, ake, ug di ka bungol, akong ibaylo ang akong ginabuhi, pati ang inyo, mga matay sad mo, anak o kamahan, kung kinsay na makak na to, pero lain na baka, dili nimo ilahos ang record, imong patyon kay ang imuhang kuhaon kadto ra yung maigo ko aron imo kong pakulawan. Ingon ani kamaro ni Aki Valencia. Ilahos ang record ake aron may bawas mga katawhan nga kinsay na makak. Mo manaron diha. O kinsay mo kirig na to na may Dios si Masterman. Kinsay mo kirig na to. Kay muingon na baka bakakon ko. Babita ko kang gihagit kamo ni Andi.
nga pwedeng ibaylo na kung kinabuhi ang imo bang tinubagan ingon ba ka kini tawhan na gusto mo pagkamatay saba dia imong balion ng istorya oy ayaw bali ang istorya nag-ingon ko pwede nga akong kinabuhi mamatay ko ibaylo na akong kinabuhi og nagdala ko babae sa Park Mall nga naay bata ibaylo na akong kinabuhi ibaylo po ang inyong kinabuhi mukirig sa mo nandi o mukirig sa mo ake mo man akong hagit nimo ayaw pag ingon ana ba kay ako nagpakahilom bi ako sa una gingnanta ka nga di ta magpersonalize pero ikaw gyud maguna-una nagsige ni uli kag balik-balik sa isyu kasumo kayo aning isyu nimo wa nagyud kay lain nagyud isyu balik-balik na lang ka aning eleksyon balik-balik ka ni anang radyo nimo nga nag-ingon ang pare ug ang kanang gitawag og si Atty. Gwen Alguno ug kana Susuyano wa nagyud kay laing isyu da ha nahutda nakas katarungan nagbalik-balik ka Ya, si siya balik-balik partis eleksyon lagi Brad Cesar abot nga nang ungot mong kayo ni siya ning eleksyon Brad Cesar mo bitaw iyar ba kung dayo iamong ra ba niya nga matud pa kuno niya nako nakabayulit kuno ko kung dili mo apel tinuod bitaw pero ato patingugon is ake ug unsa ang iyang komentaryo sa eleksyon sa dili pa nimo na patingugon okay ingon man siya nga ako kuno ingon kuno ko nakabayulit tinuod bitaw kay unsa may kapuslanan anang Roma 13 uno hangtod sa tabagan na ke ha kung dili man ta mo apel ana dili day ta dili waday tay violation ana nga kinahanglang magpasakop ka mandatory man na sa balaod sa kagamanan kay kana tinukod na sa Dios tinukod ba unya kung dili ta mo apel kay usa man na lugar kay kanang balaod sa yuta mao na ang Dios may nagpahimutang ana para sundon sa tao unya unsa man diay dili deta makabayulit og dili ta mo apel mo suportar ana unya magingon-ingon ra ba ka nga violation na unya kay violation man hibalo man kakang violation na nganong ni apel man ka niadtong eleksyon sa presidential election nga di nagpapili si Bongbong Marcos nganong yawa makana nganong nibutar man ka nga violation man diya na naibalo man diya kakang violation nganong nibutar ka mo na among pangutana nga wani mo tubaga pero ang iyang sulti sawas pa niya na miun ka nga iya na sayawa pero kung di ka pasultion niya iyang record sam pater go da iyang record ato ipabati niyang record kay kanigutuhan na dili na makahinungdom ba dili na kinungdom sa iyang gipang sulti gipang luwatang pahayag gibungaw naman gud ni maura po'y maka kuaniya kapaigo sa iyang gisulti mura ba og maigo siya sa iyang sulti ba mo nagiingon nga ang isda nahuhuli sa sarili niyang bibig mo ni tawhana di na maundan ba kay ngano kay nang luro na gud ang buhok ani tawhana wa na magkadimao ang utok ani niya paminawa ang imuhang sulti ake about sa eleksyon nga ikaw kusog kay kamingon nga ang eleksyon iya siyawa bay atong paminawon si Mr. Aki Valencia unsay komentaryo niya sa eleksyon paminawa ang imuhang komentaryo Aki Valencia nga gibungaw na nga wa na gyud unsay imong sulti Aki Valencia ang politika iya ba sa yawa matod ba nimo dili na yawa ang politika pero magbuhat ka nagali og dautan mao nang diha ka mayawa tan-awa ra gud na imong sulti di ba gipanglimutan ka sa imuhang katarungan di kinsa man nalisuan og pangisip ana di ba ikaw nabuang nakas pagsabot sa Biblia mo ni siya Brad Cesar ba mura makaingon ta ba nga sigam ko ni kao ni yati ni Valencia o kaning nukos ang nukos bitaw maglaw-lao mo na di ba maglain ang kolor ba magusab-usab mo usab ni mingon siya nga ang eleksyon iya sayawa pero siya ra po nagbakwe nga dili doon tanan nga eleksyon iya sayawa mahimo ng yawa sadyang maghimo ka og dautan mao mamdena nga kana mo saktong kanang tubag paminaw ta sa kana nga ingon na maghimo og politika maapil ka yawan mo gina
mo di na magbuhat pa man di ay dautan. Basta maapil ka sa politika kanang basta maghimo kag dautan, mao na yawa ke. Mao na diya basta maghimo pa di ay dautan pero imo manggong gi-generalize nga matud pa ang politika iya na sa yawa ingos master. Ibalo ko nakadungog ko ana kanang pagaistorya master ke. Ningon siya ayaw mo pag-apil-apil karon kay batud pa kanang nagpapili ron. Maura ng mga yawaa ang nagpapili. Sa mato balik. usbunta kay wa kay tumadungog. Oy, usbara ko para Cesar. Kay usay ka ni si Sa Valencia. Oh. Kay di naman guni siya gud makatultul ba sa iya pangluwatang payag. Muna nga kita untaan dili unta ta magsigig balik-balik. Magunaw na gani kung kanang politika maapil gani ka yawan mo gina pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika ha kung magbuhat ka dautan kuna yawa gyud ang palulingan nimo. Oh, kumusta man ke? Ikaw rapoy naunay sa mong istorya. Mo bitaw na nga wa gyud mi sayop nga ikaw matud pa ninida bakang bugok manggunas aki good. Nya nang ingon dayon si TC Arias nga kanas aki nalisuan manas pangisip. Alang-alang dili kay inog nalisuan kas pangisip nga di naman kakaundan sa istorya. Nag-ingon ka nga ang politika iya siyawa unya pagkataon niingon pa dili man yawa ang politika pero kung magbuhat ka na gani og dautan mo nang yawa na gyud ka. Ikaw rin nagsulti ana mo man bitaw nga wa na gyud ka ba nalisuan ning ka sa imuhang pangisip balin siya. Mo na diha ang angay nga atong ikasulti nimo. Mo lagi na ha hagiton ta ka ha. Ibaylo ang kinabuhi nimo o ibaylo ang kinabuhi sa imong anak na si Andy kay nagkapareho lang mo nga pulos mga bagakon, pulos nagtumog istorya. Ako usbon ke wala ko nagdala og babae dito sa Park Mall nga naay bata. Wa pug ko nagdala og bata og naay babae nganing sakay ko ni Andy. Pulos mo mga bakakon kay ngano gipangsudlan nagumog espiritu siyawa. Mo na diha ang istorya. Karon Brad Sam, ni ata unsa ba ang gisulti ni Master Brad Sam? Dunay gisulti si Master sa iyahang pamahayag sa iyahang ebanghelyo nga matud pa ni Master ha sa iyahang ebanghelyo nga matud pa niya sa iyahang pahayag sa iyang ebanghelyo. Unsay sulti paminaw ake ambot og diha baka ana nakana Brad Cesar wa gyud kapasar si Valencia kun atong i-base ang iyang mga gipangluwatang pamahayag karon. Wa gyud na siya kapasar sa mga gipang-ebanghelyo ni Master sa unang panahon. Kay gisudlan kog yawa na god dili na god na siya mudawat god kay ngano wa na pulos negative ang iyahang mga gipang istorya. Negative, positive, negative. Wa na may klaro ba? Nani ay sulti ni Master ke. Nga wa gyud ni nimo mahibaw abot diha baka ka absent baka ka ani usay sulti ni Master. Usay sulti si Ginoo niyan. Ayaw mo pagpanghilabot sa binuhatan sa inyong isig katao. Ati man na ang inyong kaugalingon binuhatan. Matud pa ni Master. Og ayaw panghilabot sa uban. Kay tagsa-tagsa mo og lukdo sa inyong isig kaugalingon. Unsay sulti si Ginoo ke? Ayaw mo pagpanghilabot sa binuhatan sa inyong isig katao. At imana ang inyong kaugalingon ke binuhatan og ayaw paghilabot sa uban kay tagsa-tagsa mo og lukdo sa inyong isig kaugalingon. Ha? Siya roog di ka madutlan ani istoryahan pero bungaw na magud ni kay naupaw na gud ni nya wa na poy ngipon kay gisumbagos Ginoo kay matud pa na niya tarong mangko wa man koy dautan binuhatan ultimo galing pagkupot sa pante wa man ko kakupot sa pante pero yan na pong giusab kay kani laging nabuang nabas pagsabot sa Biblia pero meron yun na siya sukad masukad wa ko kakupot og pante pero nakakupot ko sa akong asawa dili ang kabit tanawa ra manulti ni tawhana wa klaro ba nya usab pay gisulti si Ginoo
pagbantay mo kay moabot unya ang panahon basig maparihas mo sa istasyonan sa radyo nga ang tao magsige lang og liso-liso undano ni ang sulti sa Ginoo okay sa dial sa radyo bahin sa radyo balhin-balhinon og istasyonan og asay iyang magustuhan ini kahuman liso naman og lain na pong istasyonan ang gipasambingay sa Ginoo timan matud pas Ginoo pagbantay mo kay moabot unya ang panahon nga basig maparihas ta sa istasyon sa radyo nga ang tao magsige lang og liso-liso pareho ba nato god ug di ta kauyon sa radyo nga atong gipaminawan sa istasyonan liso nato ang dayan unya balhino na po nato ang istasyonan ug asay iyang magustuhan lugar sa kita kibali Brad Samuel karon ug dili na po nato ganahan ang maong sibya ato na pong lisoon mao ni ang hitabo nimo mao ni ang hitabo nimo pareho ka sa radyo primero PBCM sunod wa na mag PBCM dili naman ko PBCM nag-usap-usap pa sa iyang kaugalingon walay kaugalingong baruganan pero kanang tao nga walay baruganan Brad Sam kung ang Biblia atong pasultihon na isukay yung kasi Ginoo kay di naman ka PBCM nagdala-dala lang kasi ngalan ni Master pero di naka PBCM unsay tugo ni Master ayaw mo og my name kana bang dili gamiton ba ang iyang ngalan mo ikaw di naka PBCM pero imong gihinganlan si Master mo imong gidala nga mao imong gihimong takuban aron ang tao mo tuon nimo gihimo lang nimong paon ang Ginoo para makalingla ka og mga tao ingon anak ka usa pay sulti sa Ginoo pagbantay mo kay moabot ra ba ang panahon nga basin og maparihas mo sa orasan sa inyong relo kung unsa na nga oras maog yun na nga orasa pero kung mulabay na ang minuto o oras dili na mao maingon usab unya mo ni ana nga karon PBCM mo karon pero pag ugma dili na mao man ni karon wa ka maiguan ni nga gipakasama ta sa relo nga ang relo kung unsa nga orasa matud pa pagbantay mo kay moabot ra ba ang panahon nga basin og maparihas mo sa orasan sa inyong relo kung unsa nga oras mao gyud na nga orasa pero kung mulabay ang minuto pareho sa relo Brad Sam karon alas 7 pagkahuman ibutan ta alas 3 pagkahuman alas 4 mausab na lugar ang oras sa maong relo pag-abot sa usa ka minuto mausab ni ana kamo kita ba karon PBCM ta pagkahuman-human pag-abot sa panahon wa na gibiyaan na ang PBCM mo na gipakasama ta sa radyo gipakasama tag relo nga ang radyo magsige tag liso-liso ikaw po nagsige sa kaog suroy-suroy o kinsa na ang tinuod nga pagtulunan adto bakang Makarayo adto baka ni Pedroso wa kay kaugalingon nga prinsipyo gigamit lang nimo ang ngalan ni Master sa panglinglang ngadtos mga tao kay matud pa nimo ikaw dili na PBCM no sa may maani lugar sa mga tao nga ikaw man mismo nagingon ang PBCM mo gitukod ni Master nga pagtulunan nga nganong ingon man ka nga dili na ka PBCM di ba nayabag ka pagsabot anak di na ka maundan ba di na ka kaundan sa imong kaugalingon ingon anak ka karon ingon na siya ang eleksyon dili iya sayawa pero pag iya sayawa ang eleksyon primero ingon siya ang eleksyon iya sayawa pero pag abot tapos unahan ingon siya dili man ang eleksyon iya sayawa kung magbuhat ka na ganig dautan mo nang mayawa jud ka naara man din ang saktong hubad ana pero ikaw
nang hugot yung sa eleksyon. Ambot ganong kontra yun niyang eleksyon ni ata sa eleksyon. Kay unsa ba gipahayag sa Biblia kini eleksyon? Iya banis tao? Kinsay nagbuot aning eleksyon? Atong tubagon ang prinsipyo ni Aki matod pa na niya. Ang eleksyon iya siyawa. Ki wa ka kay baloki. Nagbasa mga kay Biblia, unsa man nagipiyong nimo na imong mata? Ug nahalap ka na. Ha? Unsa ba giingon sa Roma 13:1? Tubagan niya, ina ni iya ni siyawa. Unsa giingon? Pang ingon din ni sa 13:1. Kinahanglan, naraha, absolute yun iki. Kinahanglan ang tanang tao, apel kake. Magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan, kay walay laing pagbulutan kay gawas sa gikan sa Dios ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios ki. Busa ang musukol batok sa punuan, nagasukol batok sa tinukod sa Dios ug ang managpanukol may agom sa silot. Unsa daynig pamunuan kay sa kagamhanan pagbulutan nga iya sa Dios ki. Wa man ingna nga kini kagamhanan, magpasakop mo sa kagamhanan kay kini kagamhanan iya sa yawa. Wa man ke. Wa baka kay baloke nga ang Ginoo kay duna siya'y pagbakwi. Sa unang panahon, angay nimong may bawaan ki, ako ni baloko. Sa unang kapanahonan ki ang eleksyon gitugot yun na ni Master. Pero ning abot lang yun ang panahon nga ang eleksyon wala na po na niya gitugot. Kay nga naman, sa unang kapanahonan ke, unsa si Master sa iyang kaugalingon, ikaw magud manirado magud ka. Pag ingon sa Ginoo, loy, iwali ang eleksyon nga siya, imo manggunggi, one-sided ba ka ba? Di ka maong maminsar sa unahuna sa Dios. Ikaw nagsige kag basa sa Biblia pero wa kay buot nga nagbasa ka sa Biblia. Ang Diyos tunay pagbakwi Aquilino Valencia. Kung mo kay naay pagbakwi, pwedeng itugot, pwedeng dili ni itugot. Ayun ana prinsipyos Ginoo okay. Pero ikaw one-sided lang ang imong na kay nganuman. Gikuha ang kag pagpanabot sa Ginoo. Gihatagang kag espiritus kinano kadi na maundan ng imong sulti. Karon puti pagka atos unahan itom na pod. Ingon ana imong prinsipyo, wa baka kay baloke. Nga sa una gitugot ang eleksyon, unsa man ang nitabo sa kinabuhi ni Master. Si Master sa una ke nahimo siyang kagawad sa barangay sa San Antonio. Dili absoluto ke nga kanang eleksyon iya gyud na sa yawa kay ngano man naay panahon nga Ginoo mosugot nga naay eleksyon, napoy panahon nga iya po nang gibawa ng eleksyon. Kay ang Dios tunay pagbakwi sumala sa mabasa nato nas Biblia. Unya unsa man si Master nahimong barangay kagawad sa barangay San Antonio. Pagligid sa panahon ki si Pipi iyang gipadagan sa pagka kapitan. Kinsa may nagbuot? Si Master. Unya unsa pa? Sa diha nga nahuman ang termino ni Pipi sa iyang pagkakapitan, unsay sulti na po ni Master. Iya na pong gipadagan si Pipi sa pagkamayor. Apil gani si Master ang naki kampanya pati ako kami. Apel mi kampanya para sa kandidatura ni Pipi Marianito. Natang tungurake, gitugot ni Master ang eleksyon. Sunod, si Adila Kamik. Ingon ana, matod pa ni Master, kung makupan ko na gani ang barangay sa San Antonio, dili na nako ihatag sa mga balibuon ug kamot. Ingon ana ang prinsipyos Ginoo, pagka makupta na daw niya ang barangay San Antonio, dili na daw niya ihatag ato sa mga balibuon ug kamot. Mao na nga kada eleksyon kami mao ang mga negosyator sa unang kapanahonan. Kami ni Danny Nakwa, si Anhenbig Masunggat ug ako. Kami ang moadto dito sa mga gobernador, moadto sa congressman, moadto sa mayor aron nga among ihatag ang tanan namo nga ayuda o pag inutakan pagsuportar diya sa maong kandidato. Kay ngano man ang tumong sa Ginoo ug ang tumong sa barangay official sa barangay San Antonio mao ang kayuhan sa barangay. Wa ba ka mahibalo aki nga ang atong barangay nahimong nabibo kay sa una ang atong stage sa una Puryagaba.
Ha? Kawayan, kahoy, way lami ang ato ang stage sa unang kapanahunan. Pero sa diha nga gipurma ni Master ang maong barangay, gipadagan ni SPP, unsay natabo sa tong barangay? Ning gwapo ang ato ang barangay hall. Ning gwapo ang ato ang stage. Kay ngano man dunay panglantaw ang Ginoo. Nga na mga panahon na dili daw tan ang pagdagan sa politika. Kay ngano man ang tumong nana nga ang mga ayuda nga kwarta gikan sa nasyonal, ha, down to local, unsa man ang mga programa sa maong agi lugar sa eleksyon, mao ang farm to market road, mga dalan, mga eskwelahan, mga opisina sa senior citizen, ha, mga injection sa mga bata, mga injection sa mga iro o uban pa nga mga mananap diha sa health center, ha. Mao kana aki ang kayuhan diha sa pagpadagan sa usa ka barangay opisyal. Dili ka mingong kag yawa. Ikaw rin nagsulti nga ang eleksyon dili yasawa, pero magbuhat ka ng ganigdautan, mayawa jud ka. Ang imo magud imong eksklusibo, ha, wa ka kabalo nga ang Ginoo dunay prinsipyo. Ngano nga gidili ni Master sa una ang eleksyon? Tungod kay ang prinsipyos Ginoo matud pa niya didto sa kang Samuel, maora ng mga politikuha ang nangdagan karon nga mga maorang mga yawa ana. Mao na ang gingon ni Master, maora na mga yawaan ang nanagan karon ay mugbutar ana. Kay maora na mga yawaan nga mga kandidato nga nagsigig papili pero way mga hinungdan nga mga kandidato. Mao na ingon si Master ay mugbutar ana. Iya na si yawa na kay mao ngano man tungod kay ang maong kandidato, ha, maurang mga yawa ang nanagan nga walay mga ayo nga wala maghatag og kayuhan sa barangay. Wa nakataw benepisyo sa mga butante, Bro Cesar. Unya, mingon pa kanako. Ako kunoy nakapahimo sa kanang gitawag og covered court. Dili ako nakahimo ana, ikaw bungbuang yung ka musulti ba? Ha? Wa ko maingon ana nga ako mao naghimo anang barangay court diha o kanang gitawag og kanang waiting shed o kanang gitawag og covered court. Ikaw ba may kay kamubalig istorya, mabitaw na nga buang-buang nabuang na pagsabot. Ang akong giingon, usa ko sa nagtabang ana, nahibalo si Riberin ana, dili kay ako'y naghimo ana covered court. Si Riberin ana mo'y namunuan siya ang kapitan mo'y hinungdan nga ang covered court namugna pinagi ni Congressman Rufus Rodriguez sa Abante Mindanao. Mao na ang nahitabo din na. Dili ayaw pag-ingon nga ako'y nakapahimo ang covered court. Ikaw bang buang ka man sulti ba? Ikaw maru yung ka nga pagkatao, marukoy yung ka nga pagkatao, ba aron na yun ko imong pakauwawan? Maru ka nga pagkatao, buang-buang ka nga musulti ana. Nga nung maingon kong buang-buang ka, dili ako nakapahimo, kinsa man ko, di ba ko barangay official? Ha? Ako na to panahon na tungod sa among pagkaamigo sa congressman mo hinungdan nga apil ko na akong ina si Riberin magbuhat ta og resolution para atong isabit kang Congressman Rufus Rodriguez kay aron buhatan ta dinhi og covered court. Dili kay ako'y nakapahimo anang covered court. Buang-buang kang aki nga mosulti na ana. Ha? Hanggaw ka nga pagkatao, buang-buang ka og pagpanabot. Mga marukoy jud ka kayo. Ingon na akong tubag nimo. Ya karon Cesar lain na ba po iyang gipaputok parte kang Riberin kay ingon siya nga mudagan kuno si Riberin sa pagka kanang mayor na pud ka o kung sa taas nga posisyon na pong kuno sa kanang lungsod magpapili kay dili kuno magsilbi diha sa barangay. Kay di gyud kuno makadaog kay wa gyud kuno gustuhin si Riberin sa mga tao kaya ang mga tao ka diya sa barangay San Antonio wala ka gusto ni Riberin. Una-una ako no kay pila ka tuig lingkod si Riberin. Nahimo pa siyang IBC president sa daghang mga katuigan nganong mamaligid siya na puwas-puwas sa iya pagka IBC president kay uwa pa magusto is tao. Di ba? Kanlang diyang dapitaw niya imo pag yun nga dautan si Riberin kay bisag gani kuno ang kuryente sa barangay ba siya naputlan kuno tuod sa administrasyon ni Riberin. Ano pasagilan man tani mo si Riberin anak? Nga ang nagkupot sa budget si Nidaman. Nagkupot sa si Ali. Oh, treasurer man moy nagkupot sa kwarta ana sa barangay. Ano pasagilan man nimo si Riberin ana? Mura man pug kagwa kakibalo, wa man siguro. Kinsa may sekretary, kinsa may nakupot sa kwarta kay di ba? Si Ali mo'y nakupot sa kwarta. Kinsa may sad-ana na si Riberin?
Dili si Ribin may sad ani ikaw ignorante magugkagod. Ang trabaho sa barangay captain iguro man tanong mo pirma og naay kwarta. Oo, naay gimitingan sa kagawad. Pero nano, iguro na mo pirma mo approve ang kapitan in taon. Oy, dili kay ang kapitan mo magdalas kwarta para ipangbayad dito naay bayaran. Unsa man ni tawana mo atag og mga argumento ba? Buslot. Para lang yun ba nga ipasangil ni Reverend baka nakutan na lang yun nga pagka tao si Reverend. Mauning mga siya nga maila bitaw. Propesya bitaw na ni Master. Dili mo na ako ang istorya nao. Kung basa kung ning dawaton ning basahon ke kanedi gani sa unang mudawat man kanay karon di naman kay matud pa nimo ila lang ng Reverend nga pabagi dili na ilang Reverend sa una pa ni gisgutan ni Master nga masahon mo ni iyang gisulti nga moabot ang panahon nga naon niya Biblia ang Espiritu Santo niya kini mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatawo niya dinhi kuningon man ko nga matud pa nga moabot na maila pa na si Luloy sa mga kadakuan. Dili ako'y nag-istorya. Wala kay ingon nga tibok kalibutan. Dugok ni manunti ni tawhana. Istorya na igo ra kong nibasa na sigon sa gisulat lugar niining basahuna nga mga ang kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Naa dinhi ang propesya ni Master. Galing lang di man nimo gud dawaton niya Dili sa maong basahon, akong basahon sa kanang gingon nga kasinatian, basahon sa kasinatian sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Niya dinhi sa kapitulo 1 imong basahon sa bersikulo 113 gingon din pagkasulat gingon maabot ang panahon nga si Loloy Charlie maila pa na sa kadagkuan tagna pahayag ni Master dili na pahayag nako pahayag ni Master sa tubangan sa mga mitambong sa iyang ebanghelyo mao na pero ang usay imong gipalusot ay sus sumala pas istoryang Samuel maila ko no muna nga kaaro siya maila matud pa niya kay siya barangay captain man padadana na nig mo niya nagkwinta-kwinta pa ka lugar kanang katalita nga istorya ba sugilanon nga nagkatalita parting Reverend nga padadana na ninyo og mayor aron mayor sunod kanang congressman gobernador sunod kanang congressman sunod adto na higher nga posisyon presidente aron may lakay mo man kanay gingon ni Master nausa man ni sa gipunaan ba maro gani sa akisa kung mami nga maabot ang panahon sulti ni Master maila pa na siya sa kadagkuan usa na ana ang eleksyon mga leader mga politiko nga tao mauna nga kinahanglan nga maila siya sa unsa man na siya dapit ka maila intra gina siya eleksyon o politiko kay wa man na ibawal lugar in taon ato nang basahon sab nya karon unsa may ato ikaduga na bracham ikaw ba marujog ka magpuno-puno bitag istorya wa man mingos Master ana hoy upaw wa man mingon ana upaw og pangag gaway ngipon aki nga buang-buang aki nga gikuhaan sa espiritus kahinanok mata nga di man na makakitas ka matuoran aki paminaw ang giingon sa Ginoo nga mailapan na si Loloy sa mga kadagkuan wa miingos Master nga padagana na siya og mayor padagana gobernador padagana congressman padagana og senador wa man miingon ana padagana presidente ikaw may nagpuno-puno ana kay ngano ikaw manggod buang-buang manggod ka na buang nakas pagsabot ba. Ang gingon ni Master, mailan na si Reverend sa mga kadagkuan. Kisa man ang mga kadagkuan, sama na ang mga politiko. O katong mga politiko nga niya na diha, kisa man itong administrasyon. Kang Reverend ma to, diyan na di ang gobernador, diyan na congressman, diyan na ang mayor. Bisan pa gani na sila litrato ni BBM, kang President Marcos. Na ay litrato ana sa Reverend. So na panahon na naila si Reverend. Pinagi sa mga kadagkuan, o sama diya si Marcos Jr. na may litrato sila sa Reverend ana. Di natuman ang propesya sa Ginoo. Ikaw manggod ignorante manggod ka kay ngano madakpan manggod ka kay ngano wa naman gud kas may papasabot pero ni atas eleksyon kay mao magani mong pangugatan abot ngano gining gidumtan magyud niyang eleksyon kay pamasa pod in taon oy unsay giingon dinhi kay basaha ra gud kay ang Dabok Tyndale translation.
Unsay gisulti sa Roma 13 kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod 4. Unsay giingon diri kay about this election ha? Giingon dinhi kay obey the government, for God is the one who put it there. There is no government anywhere that God has not placed in power. Akong binisayon kay unsay gisulti? Tumana ang gobyerno. Kay ang Dios mao ang nagbutang niini. Dili ang yawa man nagbutang sa gobyerno kay walay gobyerno bisan asa nga wala gibutang sa Dios sa gahom. Siya ro pug kag di ka makasabot ani. Pero dili gyud ka kasabot ani kay mo na giingon lagi nga bugot gyud ka matud pa ni Nida Bakang og matud pa ni TC Arias nga nalisuan na magunas aki sa pangisip nga naman dili nakasabot nganong yawaon man yang gobyerno nga klaro ani tumana ang gobyerno kay ang Dios mao ang nagbutang niini didto walay gobyerno bisan asa nga wala gibutang sa Dios. Bisag asa nga gobyerno kay sa tibuok kalibutan ang Dios ana may nabuot ikaw may nag-ingon nga yawa unya maingon ka nga ang eleksyon iya siyawa nganon ning butar man ka nganon namutar na imong anak kay iya man ka na siyawa ikaw ba masudlan ka pirmi ay nang imong argumento unsa pay giingon diri kay about lugar sa kining gitawag eleksyon pasaha kay ang giingon dinhi sa mao gapong basahon unsay giingon dinhi ha sa maong pahayag about gapon sa eleksyon unsay giingon dinhi sa ato ang pagabasahon dinhi sa Proverbio kapitulo 8 bersikulo 15 o 16 nga ang atong basahon King James Version Holy Bible unsay giingon dinhi by me princes rule and nobles even all the judges of earth. Ato binisayon kay pinagi kanako matud pa sa Dios ang mga hari na naghari ug ang mga prinsipe na naghatag sa hustisya pinagi kanako ang mga prinsipe na nagpamunuan ug ang mga hari anon bisan ang tanan mga maghuhukom sa yuta. Unsa di ay sa unang kapanahonan ang gitawag og presidente ni atong bag-ong panahon karon gitawag nag mga hari sa unang kapanahonan. Unya ang kanang gitawag og mga judges mo na ang ato ang mga abogado karong panahona. Ang hari sa una gitawag ng presidente ni atong bag-ong panahon. Ang mga judges mo na mga abogado nini atong bag-ong panahon. Kinsay nagpahimutang ana sa yuta? Ang Dios ke. Ha? Ang Dios mao nagpahimutang ana. Ikaw ra may miingon nga dili ang Dios man nagpahimutang ana mga politiko kay siyawa magpalaban na baka ato ni Guinagono. Nga iya man nakaugalingong hunahuna na ni Algono. Iya man na, imo lang gisakyan, ingon baka pasalamat yung kung attorney Algono. Sabada, pasalamat, taluan man nimo ang abogado. Komentaryo na niya, iya nang hunahuna. Dili kay imong sakyan, ikaw manggod. Amo na giingon, ako lang ibalik ha, ngalam ko nimo kulukoy. Kulukoy manggod ka. Ako lang iuli na ako, man ko mahingan nimo kulukoy. Pero ako ibalik imong sulti, kulukoy manggod kag utok. Naon sa pay giingon dari kay Roma 13, versikulo 2 ug 3. Pamasake. Dibok Tyndale translation. Unsay giingon dinhi kay kay supak pangyugas gobyerno. Nya bayad ba kag buhis? Ikaw kulukuya ka. Ayaw bayad. Ayaw bayad og buhis kay iya makanasyawa ng gobyerno. Ayaw bayad kay iya makanasyawa ng naas gobyerno. Ngano mo bayad magkagbuhis? Unsay giingon dinhi? Roma 13 versikulo 2 ug 3. Tyndale translation basi wa kani. So those who refuse to obey the laws of the land are refusing to obey God, and punishment will follow. For the policeman is sent by God. Kita mo na to help you. But if you are doing something wrong, of course
you should be afraid, for he will have you punished. He is sent by God for that very purpose. Kita mo na, ang kanidiayang mga pulis, ha? Usa sa day na sila, nga gipadala sa Dios. Unya, kung magbuhat kag dautan, mahimong silutan ka sa pulis kung magbuhat kag dautan. Pero kung magbuhat kag matarong, nga numahadlok mangkas balaod. Ha? Ingon na, unya, naabay mga abogados Biblia na. Dito, Kapitulo 3, versikulo 12 o 14, nabay pulis po sa Biblia na. Salmo 59, versikulo 12 sa King James Version. Naapo diya, mubayad kag buhis. Sa Roma 13, versikulo 6 o 7. Ikaw, kay kontra manimo ang gobyerno, kang kulukuya, kang aki nga upaw, nga gisumbag, nga wa na ngipon. Oh, para parehas. Ha? Gisumbag sa Ginoo, kay maldito man, maro man, yabag man, manang sumbagon jud ka sa Ginoo. Unya manumangil ka nako nga ako yabag, wa man lagi ko sumbaga sa Ginoo, wa man lagi nimo dako ako itlog. Pero sige ka og patukar ana ang budako ng itlog ni Cesar, wa man itaw ning dako. Ikaw mahinoy gisumbag na pangag gali ka tungod anang imong pagkamarukoy, Kani ka imong pagkahiwi nga pagkatao. Kanigong gimo ni Aki Cesar, Sige, Sam. dili naman tani angay pa nga sigihan na gisgot. Ang ato utang himuon ani kay Isyu kita, portima unta. ang atong himuon ani agig mga sa mga membro kinahanglan ko ang mga tao atong ipasabton pinaagi sa atong doktrina ngano man nga kanang Sige, paghilabot. doktrina sa Espiritu Santo atong kanang ipabati ngadto sa mga tao nga nagasunod. Naulo sa mga kiniman noon na pirmaminting imong isulti kay nga usaon pagkabig inis mga tao. Ha? Nga imo man magsige magkaghisgot sa mga buhat nga nahimo lugar sa imong mga Sika kaigsunan. tao, Nga nag-ingon bisan ng- pa nga kanang buhata wa na nagipasaylo nas Ginoo. Kay uno na as Cesar sa panahon pa kang Aster sa unang panahon daw may pabiyang 39 na katuig, Unya, o 38. si Master na hibalo ana unya kanang dapita dia o nagipasaylo nas Cesar ya nang panahuna kanang gipanghimo niya dili kay imo nang ikaw mo magsigi og kanang tukbil ana nga nakasala gyud si Cesar unya nakasala kay kisabay tawo nga walay sala. Ako bitaw sa ngiinan Brad Sam nga sa unang Kitang kapanahonan tao Sila rata. kita, oh. Natural makapanguyab gyud ta. Unya kay gwapo pa man kong aki. Ato na lang ni binataon. Mo gani. Gwapo pa man kong aki. Mo na nga di gyud malikayan nga naagid poy gimiiming na to pero dugay na to. 38 na katuig ingon si Master nako. Kay nagbuwag mami sa akong asawa. Cesar, kuhaa ang imong asawa. Kay dili nimo kuhaon ang imong asawa, padakon ako ng imong itlog. 38 na makatuig, gagmay pa man na ako mga bata sa una, matong gikuha na ako akong asawa. Ha? Moto, nga nalipay si Master. Kay dili man siya gusto ni anak lagi, ni anak mga buhatan. Dugay naman ang taon na kay 38 na katuig, kaluoy ni Master, wa man nini dako akong itlog, na may nagtabi nako, nga ang imo kunong itlog, mao ning anam-anam o kadako. Nang saon man nimo anak ron. O nya, kadtong babae nga imong gikasakay sa barko, be, saon man toro nimo be, nga gikasabaan man gani sa imong asawa, ang maong babae, kay ngano man, ang maong babae imong gikasakay sa barko. Imong gikasakay, marukoy ka nganong gusto ang babae nga magpakabit kay basig nang hambog ka nga usa ka milyonaryo kay imo ra ba nagisulti dinis Diwail nga milyonaryo si Aki be ato gali ni pasultihon si Aki about atong babae nga iyang kasakay sa barko nga alas 4 pas kadlaw ngano mauro istorya mi taong kag babae nga bawal man na ikaw man nagsulti ana bawal mag-istorya og babae pero nganong imo man gistorya ng babae ngano ning abot man sa punto nga ang babae gusto magpakabit nimo kay imong gipasaligan tingali nang hambog tingali ka nga daghang kag kwarta atong paminawon ning kaning upaw atong paminawon ning upaw Kadto bil babae ba nga imong kasakay sa barko nga giangkon kali nimo nga nanganaog mo sa barko kay matuban mo giingnan ka naman ka in taon Cesar. Tinuod bitaw mo nang
og mga kaigsunan. Tinuod ng akong gisulti ditong ni Cesar. Pero ako siyang giingnan ang babae, dili ko kana ako'y kadlukan. Ang babae sad kay gusto maligi magpakabit, ya nag-ingon man ko dili ko kay na ako'y gikadlukan. Unya, ang imong asawa mo imong gikadlukan, kundi ang Diyos mo akong gikadlukan. Muna akong istorya. Unya, ako kana ako'y gikadlukan bisag kinsa bisag unsa pa na. Kay kung mo kinahadlo ko sa Dios o ni Master, kay nasayon ko ni Master mahipalo sa tanang binuhatan sa tao. Pero ikaw, unsa man? Ha? Nag-uban mo sa babay, nagsakay mo sa barko. Unya, unsa man? Ha? Nganong gusto man magpakabit ang babay kay nang hambog ka, nga daghan ka kwarta kay di man musugot ang babay, dili man magpakabit ang babay, wa ni mo pasaligi. Na unsa pa isulti diri Paminawan ta. Tabungan, naabutan sa banan daw, pag-abot sa banan. Langit sa sundang o pinuti, hapos, karon kay nakalikay man. Naabot sa iyang abaga, dili ang babhaman. Karon kay, dili man ingon na babhangad ako, kay dako patay. Iya lang yun na babha, na kay naigo man. Sa tubo sana. Pag lumo niya, sige lang, tutal, sino man sad. Nagamit ang mga sinultihan sa mga taong marunong. Kinsa ang natungganan na? Parino ka? Sino ko? Kaya naman may makaluwas sa mga tao. Si Master man, ang pundong pa ni Master Mauman. Pero sa'yo magbuhat, imong dutyan. Buta na lang pupunin mo. Ikaw, nagsulti ang makanan ko. Nabuang na ba si Sar? Napon ikasakay sa barko na babae? Unya, gusto man magpaligid? Gusto mo ito na ko? Ang pangutana, asa manimot at obviously katong babae nga imong gingon ako nga gusto makiglipain ni mo. Mga higalaw, mga kaigsunan, tinuod ng sulti ni Cesar. Pero ihamang ipangbali ang ubang mga istorya nako. Iyang ipangbali, kaya ron lang yung kuno ay mauwawan ko. Di ka magkapauwaw na ko, sir. Kaya gisultian ka sa insaktong istorya, detalye nako. Yeah. Gisultian ako si Cesar, kay gusto man lugar tumbayhana na magpakabit. Akong giingnan, napanag marko mga alas 4:30 sa kadlaon kay atong transisyon. Ha? Akong giingnan ang babae. Ang ngalan atong Bibi Parinyo. Ha? Nasa kusguagan siya nagpuyo. Ako sa giingnan, dili ko sister, kay nako'y kadlukan. Ang sa itubag sa babae nga gusto magpakabit, ingon ito, nahadlok ka sa imong asawa, ako sa giingnan, kuha mo ko mahadlok sa imong asawa, sa kinsa man imong kadlukan, ko ang Dios, amay akong kadlukan. Religyoso di ka. Kaya naman ko program sa radyo. Kaya uban pa man ko anak ni Luloy sa una, magwali-wali mi diha sa DCO. Karon, akong siya nakita nga naipintas, ikukuhaan ng pintas imong dugan kay daghara mang labdot o pintas diha sa pier. Amo ba sir? Yang itangtang. Sa asa man na ang kanang terminal nga paingon sa Bacolod. Ikaw diya sa South Bus. Ikaw magkuyog na lang ta kay anak ko mo sa kay paingon sa mua. Pag-abot mo sa South Bus, muluglar ka na ang series. Iya kong gilaman mo kaduha. Sir, memorable ang atong panagkita. Karon, sakay na yan siya. Ako yung sakay sa kuglaing bus. Paano man nagilain naman ang imong sinultihan, sir? Sama nagingon ka. Nabuwang na ni sakay. Namalit na siya PC. Nakakaong tingali ni siya o PC. Tanawara. Samara ni anang gisulti ni mo. Nagdaan ako nagsulti ni mo. Nga ang babae nga gusto makikabit. Ingon ko nga, dili ko kay na ako'y kadlukan. O saman, ang asawa, budili. Ang kadlukan ako ang Diyos. Nga naman, si Master daan nagpasidaan lugar na ko. Nga
nag-ingon kada doon ako. Okay, pagbinutan ha. Mo ka na inisulod sa permanente sa akong una-una. Ana na di ay lugar kung makasala sa inyong gisulti. Ha? Nakasala na ko sa inyong gisulti. Nga bisan mo saan akong lili, bisan pagkaon. Okay. Ang sama ke, asa man si Bibi Parinyo. Karon, asa nimo gibutang kay gitagaan man kaniya og numero sa cellphone, imo po siya gihatagan og numero sa cellphone. Ang pangutana ke, asa nimo gibutang ang babae nga imong gikasakay sa barko? Ingon ana ke, ang ako ang pagpaningil nimo. Unya ikaw nag-ingon nga buang nga Brad Cesar, dihasper daghang babae musugat nako. Ha? Kay magbaligya sa litrang B. Ang pangutana nako nimo kay pila man ka litrang B ang imong gipalit di Hasper. Unya nagingon po kanako buang nga Brad Cesar, nay gwapa nga gihanggat ko diha sa kulon, diha sa kulunid, gwapa Brad Cesar. Na ang pangutana, pila man pod ka litrang B ake ang imong gipalit diha sa kulon, sa kulunid, kay naamang kuni gwapa nga naghanggat sa imuha nga mamaligya, mubaligya siya og litrang B. Ingon ana baki ba? Ha? Klaruhan ang imuhang eleksyon. Ha? Ikaw ra po'y maingon nga dili man ang eleksyon iya siyawa, magbuhat kanig dautan mo nang mayawa jud ka. Ikaw ra ba maoy nagsulti ana ba? Ha? Mura ka mo nagiingon ang isda na huhuli sa kanyang sariling bibig. Ikaw ra po'y mutubag sa imuhang sayop. Mo nagiingon buanga ka kay sa Biblia Proverbio 19:1, magsukwahi ka ganis ngabil, buang nagyud ka. Ingon ana langke, ang ako ang pagtubag nimo sa imuhang mga gipangliwatan kaganina. Busa maingon na lamang kami, daghan pa unta mig musulti, daghan pa unta mig isulti. Maingon na lang mi ni Brad Samuel, daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw kanamo ug sundan lamang ninyo kami sa mga istasyon na dinhi sa DOLE sa alas 2 ngadto sa alas 3. Kini inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patio uban sa akong kauban. Ug kini usab si Brother Samuel Montemayor nga moingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras o istasyon o maayong hapon kanatong tanan.